Ang kinabuhi sa tao, dili forever. Kung sa pagkaon pa, naay expiration. Busa, relax lang ta. Bawal masuko, bawal ma-stress. Because it will only destroy your healthy cells. Good vibes lang ta. Happy lang. Total, at the end of our days, wala man pud tayo madala sa atong lubnganan. Let's be kind and humble. Wala man pud siguro mawala sa ato kung magpagansi pud ta panalagsa. Dili ta mang apak sa atong isig katao para lang ta moangat. Mas maayo nga walay magbahay, walay maglagot, o walay masuko sa ato. Ika nga, magkaroon tayo ng kapayapaan sa lahat. Mas sada jud tong sa mata gabi, iniglapag sa atong likod sa higdaanan, malinawon ug mahinanokon kitang makatulog.